Naglibog ko nimo bagong bayan nganong na perfect ka. Pero di sa spelling nimo sa blackboard nganong na mali ka. Paki-explain daw ko bagong bayan. Hala, si Maria na oh. Maria! Dungan ta, balo sa eskwelahan! Clear, ali, sabay tang! Dungan na tag-adto sa rumba. Karon ba yato na to mahibalan kung pilay kuha na to gahapon sa spelling. Nanuon man ka sa kuha. Ako manuon nimo. Nakuha ng spelling daw. Good morning, ma'am! Good morning, Kirara! Good morning mga bata, sulod na mo. Ma'am, di ba karon to chika ng among quiz gahapon, ma'am? Humana na kog chick. Excited kay ka bagong bayan ba? Alangan, ma'am, perfect jud ko ato. Pag-attendance sa ta mga bata ha, say present ko na. Yes, ma'am! Bagong bayan Maria. Present, ma'am! Dalugdog Claire. Present, ma'am! Tuloy lungsod Kirara. Present, ma'am! Hala, wala si Dudong Pawiks ba? Gani, absent na po ito ba? Sinot ka ayon no? Dudong Pawiks Junior. Ma'am, absent, ma'am. Wala si Dudong Pawiks, ma'am. Absinot, magkain ng bataa, ma'am. Sige class. Kay absent man siya ato nang sugdan ang atong klase karon. Ma'am, chika na nato to among gispilling gahapon, ma'am. Kay excited na ko sa kong score, ma'am ba? Sige Maria, kay excited man ka ato nang sugdan og check ang inyong quiz gahapon. Yes! Perfect jud ko karon. Ikaw day perfect. Gani day mo ganag kita perfect taron duha. Ikaw ron? Dudong Pawiks Junior. 4. Kirara tuloy lungsod. Perfect. Tanawa Maria. Perfect ako tanawa. Clear dalugdog. Perfect. Yes! Bagong bayan Maria. Perfect. Tanawa lagi perfect jud ko ba? Bagong bayan, stand up. Ngano man ma'am? Stand up bagong bayan. Ngano man ma'am? Perfect man akong score. Perfect bitaw ka bagong bayan, pero ali diri sa atubangan. Unsa day na ma'am? Spell the word common Maria. May balaan jud ning perfect rule. Hala ma'am, nagsinya-sinya si Maria ma'am oh. Sige na bagong bayan, spell common. Common ma'am. Common. Number 2 bagong bayan, spell simple. Simple man to ma'am no? Simple. Mao ni simple nimo bagong bayan? Yes ma'am. Katawa bitaw mo, perfect diha ko. Number 3 bagong bayan, spell technique. Awa Kirara, naglurat ang mata. Perfect daw kuno. Technique. Maayo pa ka technique nimo bagong bayan no? Technique ma'am. Number 5, spell the word intelligent. Pulos kawa ani uy. Manong gipaspiling ka akong usab ni ma'am. Perfect man ka ako. Tanawa Kirara, nag-istorya siyang ko galingon. Naunsa na siya. Gani no. Spell bagong bayan, intelligent. Ka-intelligent gyud nimo bagong bayan. Sit down bagong bayan. Naglibog ko nimo bagong bayan nganong na perfect ka. Pero di sa spelling nimo sa blackboard nganong na mali ka. Paki-explain daw ko bagong bayan. Nangupya gid ay ka ni Dalugdog. Pati iyang pangalan og apelyido giapil nimo og kopya. Nya ma'am, correct po ang spelling sa ko pangalan niya ma'am. O correct, maayo pagkakopya. Wala manggod ko ka-study ma'am.
Sa sunod ha, bagong bayan, mag-study ka na, dili na ka mangupya. Yes, ma'am. Da, mauna. Amo ba kaayo? Maria, mauni tamang spelling. Yes, ma'am.